Asang sundang? Usay asang sundang? Asang sundang? Wala lagi ang sundang. Usa wala kabalo ko nagadala-dala ang sundang permente. Hiraman yan. Asang sundang ba? Asang sundang lagi ba? Hiraman lagi natin ni ang sundang na. Ipagpulo nga ba na unsa day ka? Karong tamarke. Kabalo kong muuli mo karong adlaw. Kung katong ni Agi imura kong gipatulog, unya ning sibat ka. Karon, di na ko nimo maisahan pa. Sakto. Murag hait-hait na yun ni siya. Tan-awo na to makalakaw pa ba kapag human ani? Oh no! Tistingan daw na to na imong kagahi, be. Galaw-gawa ning pagkalaaga. Wala na gali mi ka chika-chika dito ah. Impas pa jud ko aning hana. Pandamay. Dugaya mo abot, uy. Tay, may dala-dala jud sundang si Hana oh. Karon ka kay na anak ka. Entay na kinabuhi ni. Asa man day ko nagkulang ani? Be, naunsa ka, be? Hindi ko nagkulang ani. Ay, Be, ay. naunsa day ka, be? Be, naunsa day ka? Unsa? Unsa? Be, naunsa day ka? Day ka, naunsa day ka? Unsa? Pagpuyog ba? Pagpuyog na ba? Unsa iko? Unsa iko? Ha? Naunsa day ka? Ano man ka? Dautan ba kong amigo? Dili man ka na day ka? Naunsa ka? Dautan ba kong amigo? Tubag ako ba? Dili man ka dautan. Ngano naon man ko nila? Ha? Gibuhat mo ang tanan ko tanan. Naunsa day ka? Naunsa naman po day mo? Asang sundang? Ha? Wala. Asang sundang? Kasi asang sundang? Asang sundang? Wala ang sundang. Gihiraman Ah, sus. ang tinina. Gihiraman ang tinina. Sige, naman natin nina. Wala lagi ang sundang. Usa wala kabalo ko nagadala-dala ang sundang permente. Gihiraman yan. Asang sundang ba? Gihiraman yan tinina. Asang sundang lagi ba? Gihiraman lagi ang tinina ang sundang na. Ipagpulo nga ba na unsa day ka? Makalagot lang ba? Makalagot lang ba kayo ba? Nansa naman po daay mo di ay. May pamulakaw ninyo. Ano yung anak naman kapag uli ni mo? Ano siguro ni mo biya tanang tao sa ko ah. Ha, hindi mo kakabiyaan ba? Ikaw mabiya mo ka? Bahayag mo biya silang tanan sa imo basta di ta kabiyaan. Ikaw otro po ka nasuko po ka sa ko ah. Wala ko nasuko. Naragani ko din nagulat gani ko. Nasuko ka sa ko ah. Wala lagi ko nasuko. Mabiya ka biya na. Wala man di man ko mubiya. Naraman ko diri para mo suporta sa imuha. Wala ka nasuko. Wala ako nasuko lagi. Tama na ba kayo? Singot na kayo ka oh. Ikaw na nga dyan nasa ko abi. Sige na, tama na. Dili ko mubiya sa imuha. Wala ko nasuko. Yan na be. Magaling kang kupal ka. Okay na ka? Okay na ka? Okay na.